Fireman Report. Wala na'y kinabuhi nga miabot sa tambalanan ng usa ka lalaki nga nagdrive sa iyang motorsiklo human kini mabanggaan og usa ka bus kagahapon adlaw Domingo Pebrero 16, 2025 sa Lungsod sa Dalaguete. Nasayran base sa investigasyon sa kapulisan nga ang biktima nga giila sa pangalan nga Benedicto Pistanyo gabiyahe paingon sa syudad sa Cebu atol sa insidente. Diin pag-abot niini sa barangay Ubong, misuway kini pag-overtake sa usa ka SUV nga gimaneho sa usa ka Ian Chavez apan atol sa gihimo niini nga aksyon sa pag-overtake aduna kini gikasugat nga usa ka bus nga gimaneho sa usa ka Alan Lagrada. Tungod niini mibalik sa iyang lane ang biktima apan naigo kini sa SUV ug mibanda kini padulong sa bus di nalatayan ang ulo niini. Gisuwayan pa pagsalbar ang kinabuhi sa maong biktima pinaagi sa pagdala niini sa Argao District Hospital apan gideklarar na kini nga dead on arrival. Samtang nasayran usab nga ang driver sa SUV ug bus tuwa sa kustodiya sa kapulisan sa Dalaguete samtang nagpaabot og amicable settlement sa maong panghitabo. Alang sa IFM balita sa buntag kini si Idol Chixie. Di kapungan sa paghatod sa nagunawang labas nga balita. Tatak RMN, tatak IFM, balita.